We are back again mga badi at welcome na naman sa aming YouTube channel. For today's video mga badi na ako'y pa-answer kay Angela. And kanahan to siya kung kabalo ba siya mo answer ano na question mga badi. So, lab, busy siya. Busy siya, lab. Lab, yeah. Lab. God. So lab, nakaipa-answer si mga lab. Stop sa lab. Stop. Oh no! Nakaipa-answer si mga. How many letters are in alphabet? How many letters daw in alphabet? How many letters? 22. Ha? 22, 24. 22, 24? Ambot na Saman? dito sure. Oh no! 24, 24. Pila ko 24. Ikaw nang? Alphabet lang kaya? Ayun! Gani? A lang. 20. Wait lang. No! God, please, no! No! 24 ata. Oh, sige. 24, 22. Oh, nag-iyak na siya. Iyak pa siya. Alphabet lang. How many letters Alphabet! Okay, nilay ko. Ano I gets na lang ko. Alphabet na katong Isa. A to Z. Isa. Alphabet na word. Sayang, guys! Sayang! Ano nakagets? Sayang! May pag wala Many gibalik ang letters sa question na. alphabet. Oh, how many letters? Kaan? At lang. Dili 22, dili 24. Saman. Oh no! Hindi mo siya. Oh, ay 8. Tama. Ang galing! Ang galing! So mga badi, kinakitaan ako siya sa TikTok mga badi. And patanaan ako ng first video na yun. Question ako siya. So tama siya sa answer. Nakuha niya ang question. Hindi, 8. Nag-iyak pa sila mga badi. Pila daw 22, 26, daw 28. So kataw lang mga badi. Mubo lang siya na question mga badi. sayang. Next, mangita pa ta next mga badi sa mga question na pag malibog siya. Yo, yun lang. And subscribe niyo yung channel mga badi. Dave Gaming mga badi. Dave Gaming. So, subscribe niyo mga badi and support us and siya pod support. So, bye-bye.